Lapok ang Embornal. Kuning sige panig-agas ni diri ang dapita. No? Lapaw lang yapon ng tubig diri sa tulay-tulay diri sa may Ubos Cemetery sa Ilihan. Nabo dito ang kuan ba baha? Well, gabi lapok ko. Puro lapok. Kuning kuan na puno gyud ni sa lapok ning Imbornalan ni. Kuning lapaw lang yapon ng tubig diri. So, grabe naman na ilawom ka ni kayo na diha. Pero hinay lang ang tubig ng agas sa ilawom. Diha diri sa babaw, murag napuno na siguro ning ilawom dun. Wala na tubig ng agi sa ilawom, narar sa babaw. Grabe kay lapok ko eh. Namatay danay kuan po do. Saging. Ay bawi sa tubig. Ano?